kinabuhi lili masabtan pulong sa amdagan ning kalibutan walay nasayon sa kaugmaon kung asa kita karon mo paingon kinahanglan tao kiya padulong ngadto kaniya pangitaon ta ang dalan dalan sa kaluwasan Dalan sa kaluwasan, usa ka tulomodon nga magatudlo kaninyo sa pagsubay sa dalan ngadto sa kaluwasan. Si Kristo mingon, sunod kamo sa masigpit nga dalan, kay lapad ang dalan ug sayon nga dalan padulong ngadto sa kalaglagan. Apan masigpit ang dalan nga padulong ngadto sa kinabuhi, ug juta ra ang nakatultol nini. Mao'y hinungdan nga namugna kining mao nga tulumanon. Dalan sa kaluwasan, ug ania ang inyong ibanghilista. Sa pagtultul sa dalan sa kinabuhi. Okay, may buntag na usab kaniyong tanan, may ugto, may hapon, may gabi sa tanan nga mga viewers, sa mga followers, ug sa mga subscribers, may adlaw, may gabi, may ugto kaniyong tanan, may hapon. Niya nasab ang inyong ubos nga sulgoon, pag-uban na usab kaninyo. Nining ato na usab nga video nga ato nga pagahimuon karon o akong gipasalamatan ang tanan nga nagasunod nining ato nga YouTube channel ang Dalan sa Kaluwasan o ni mga orasa ano na sabtay topiko nga ato nga tun-an kabahin sa sumpay sa tagna nga atong gitun-an mahitungod sa dako kayong larawan nga nakita sa damgo ni Haring Nabucodonosor. O kini siya nga sumpay sa mao nga tagna mga kaigsuonan, nalatid ni siya sa Daniel Kapitulo 7 nga diin kung si Haring Nabucodonosor may gipakitaan sa Dios sa mao nga panan-awon o damgo, pinaagi sa dako kayong larawan, naghisgot mahitungod sa upat ka gingharian hantod kini sa mga kulamoy sa atong mga tudlo o sa tiil. Adunay napulo ka mga kulamoy ang atong mga tiil. So dito nag-end ang atong natun-an mahitungod sa gingharian ug ang lima nga gingharian nga mohari mao katong bato nga milapdol sa mao nga larawan. Ug nining orasa mga kaigsuonan atong tun-an ang sumpay nga tagna may tungod sa upat ka gangharian nga mohari dinhi sa kalibutan hantod pa bisan at sa atong panahon karon. Apan sa dili pa ta magsugod sa atong pagtuon, magampo una kita. Among dalaygon may gugmaon ang mga Dios nga mo'y nagbuhat sa langit sa yuta sa tanang mga butang. Labos sa tanang ikaw ang hari sa tanang mga hari, Ginoo sa tanang mga Ginoo, ug ikaw ang Tag-o Dios sa among hinulaman nga kinabuhi ug nining mga orasa kami naghangyo kanimo nga imo kaming tabangan sa pagtuon sa imo mapulong kauban sa mga viewers nga diin among masabtan sa sayon nga pagsabot nga kini magpabilin sa munahon sa labutan, mahatag kinanamo og dugang giya kahibalo mahitungod sa imong mga pulong pinasikan sa Blang Kasulatan. Salamat kay o Dios sa imong pagdungog sa among pagampo, amo kining gipangayo, lauman amo kining madawat pinaagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among Dios ug manluwas. Amen. So nini mga orasa mga kaigsuonan, atong sugdan ang atong pagtuon kabahin sa panan-awon nga gipakita sa Dios pinaagi ni Propeta Daniel. Kay kining Daniel Kapitulo 7 mga kaigsuonan, mga higala, mga viewers, kung si Haring Nabucodonosor mo ay gipakitaan sa Ginoo sa mga panan-awon sa Daniel Kapitulo 2, dinhi sa Kapitulo 7 mga kaigsuonan, ang Dios mismo naghatag og
panan-awon ngadto sa iya gyud nga propeta, mao si propeta Daniel. So kining Daniel Kapitulo 7 naghisgot ni siya mga higala mga igsoon mahitungod sa upat ka dagkong mananap. So unsa man ang kahulugan nining upat ka dagkong mananap? Sa ako nang gisulti nga kining Daniel Kapitulo 7 sumpay kini sa gidamgo sa usa ka hari nga sa Babylonia nga mao si Haring Nabucodonosor. Ug dinhi siya Daniel Kapitulo 7 mao ni siya ang dugang pagpasabot sa Dios nganhi kanato kung unsa ang gihimo niining ikaupat nga mananap dinhi sa kalibutan samtang siya naghari niya ng panahon na. Ug hangtod pa gani sa atong panahon karon. Kini ikaupat nga mananap mga kaigsunan, naghari pa ni siya bisan pa sa atong panahon karon. Naa siya, nag-exist pa siya, kaso lang niining panahon na wala pa mulihok ang iyang gahom. Kay naa pa man ta sa gitawag og demokrasya pa man ta mga kaigsunan. Doon na tay freedom of choice, freedom of religion, at doon na tay kagawasan. Wala pa ta galungi sa usa ka tawo sumala sa gisgutan sa balang kasulatan. Maabot ang panahon nya labi na magtuon ta padulong sa Pinay 13. Diha na mo lihok ang gitawag og usa ka panggobyerno, usa ka relihiyoso nga kalihukan o nga mahitabo ng gitawag og one world, one state, one religion. Gani sa atong panahon karon makadungog data ni ana. So dinita sa Daniel Kapitulo 7 unsa ang mga pagpasabot sa Ginoo nagipakita sa Dios pinaagi sa damgo o panan-awon ni propeta Daniel. Atong sugdan og basa ang 1 hangtod na sa bersikulo 2. Digayon ni sa nahunang tuig ni Belsasar nga hari sa Babylonia, si Daniel may usa ka damgo og mga panan-awon sa iyang ulo diha sa iyang higdaanan. Unya iyang gisulat ang damgo o gisugilon ang gisugilon ang katibukan nga mga butang. Si Daniel misulti og bingon, ako nakita sa akong panaawon sa gabi ug anya karon ang upat ka mga hangin sa langit mingkutaw sa dakong dagat. So atong tagaag kahulugan unsa kining dagat tungod kay ang Biblia mga kaigsunan doon na siya kagalingon nga interpretasyon. Dili ta maghimo-himo og kagalingon natong interpretasyon o pagpasabot kay ang Biblia mismo aduna siya kagalingon nga interpretasyon o pagpasabot. Diri ta igsuon sa Daniel Kapitulo 7 bersikulo 3 unsay ingon dinhi. Og migula gikan sa dagat ang upat ka mga dagkong mananap nga nagkalanlain ang usa ug usa. So sa pagdamgo ni Daniel mga kaigsuonan, iyang nakita nga ang dagat gikutaw. O sa diha nga gikutaw kini na ay upat ka dagkong mananap nga migula sa maong dagat. So tan-aw nato kining upat ka mga dagkong mananap unsay kahulugan niana? Unsa pay kahulugan sa dagat kung literal bagi kana nga dagat. So unsa man kining unang mananap nga iyang nakita kay upat ka mananap man, no? So tan-aw nato igsuon una ang damgo aya nato tagaan og pagtagat ang kahulugan, tagsa-tagsaon nato ni paghatag sa mao nga kahulugan. So unsa man kini iyang nakita sa verse lagi ni ang nauna sama sa usa ka leon ug may mga pako sa agila. Nakita ko hangtod nga ang mga pako niya giibot og kini gialsa gikan sa yuta o gipatindog sa duha ka tiil sama sa usa ka tawo ug ang usa ka kasing-kasing sa tawo gihatag niini. So ato nang mapasabot sa sunod nato nga paghatag nato kahulugan mga kaigsunan. Sa verse 5 ikaduha nga mananap nga iyang nakita sa dagat nga mitungha mga kaigsunan. Og ani karon ang laing mananap ang ikaduha sama sa usa ka uso og mibangon sa usa niya ka kilid og dihay tutulo ka magusok sa iyang baba taliwala sa iyang mga ngipon og sa ingon ni ana sila mingingon kaniya bumangon ka lamyon mo ang daghang unod. Sa verse 6 ikatulo igsuon nga mananap nga nakita ni propeta Daniel sa iyang damgo. Sa human niini nakita ko ang lain nga usab
og ani karon ingon sa usa ka leopardo nga diha sa iyang buko-buko ang upat ka mga pako, sa usa ka langgam ang mananap may upat usab ka mga ulo ug ang dominyo gihatag kaniya. So mao ni ikatulo sa verse 7, sa tapos ni nakita ko sa mga panan-awon sa kagabion ug ani karon ang ikaupat ka mananap makahadlok og mabangis og hilabihan gayod pagkakusganon og kini may dagkong mga ngipon nga puthaw. Sila siya milamoy og mikunis-kunis og miyatak sa salin sa iyang mga tiil og kini lahi sa tanang mananap nga nanghiuna kaniya og kini may napulo ka mga sungay. Sa verse 8, tanaw na to ang verse 8, ako nagtulutimbang may tungod sa mga sungay og aniya karon may migula kanila nga laing sungay nga jutay nga sa atubangan nini ang tutulo ka mga unang sungay giibot hangtod sa mga gamot og aniya karon niining sungaya dihay mga mata nga sama sa mga mata sa tao usa ka baba nga nagpamulong dagkong mga butang. So mao ni igsoon ang nakita niya nga panahon mahitungod sa upat ka mananap og ay kaupat ka manap adunay napulo ka buksungay og dinhi sa verse 8 sa napulo ka sungay dunay mitungha o migula nga laing sungay nga dunay mata, dunay baba og sa iyang baba dunay iyang gipamulong nga mga dagkong mga butang. Pag abot na to igsoon sa Daniel 7:9 ug 10 nagisgot na siya paghukom, nagisgot na siya igsoon og kining may tungod sa verse 9 og to 14. Ato nang dili na to nabasa ta sa tagsa mga malangan ta. Ang verse 9 to 14 kamo na libasa, nagisgot na siya og paghukom, then nagisgot na siya og gingharian sa Dios nga wala nay katapusan. Kung ang verse 4 to 8 nagisgot og upat ka magingharian, ang 9 to 14 nagisgot og paghukom og ang gingharian sa Dios nga wala nay katapusan. Sa ato pa atong masabot nga human ining upat ka magingharian nga muhari musunod ang hukom og ang paggahom sa gingharian sa Dios. So pag-abot nimo sa verse 15 to 16, si Daniel naghuna-huna siya og unsay gyud kahulugan sa mao nga nakita niya nga panan-awon. Og nalibog gali siya. Mura bag si Apostol Pedro sad sa buhat Kapitulo 10 nga sa diha nga nakita niya ang mga mananap nga gisulod sa habol. Tuwa didto ang mga langgam, mga nagsaguyod nga mga nap na tagupat og tiil. Human sa iya nakit-an nga pananaaw, naglibog siya og naghuna-una sab siya kahulugan. Mura sab si propeta Daniel. Basta makita gayud tag pananawon na ginay mga kahulugan. Sama sab ni propeta Daniel nga naghuna-una sad siya og unsay kahulugan sa nakita niya nga mga pananawon, upat ka dagkong mamananap. So, dili sa verse 15 to 16 gusto siya nga mahibalo unsay kahulugan sa mao nga pananawon nga iyang nakita. So atong tan-awon kung unsa ang mga kahulugan nga gipasabot sa Dios ngadto sa iyang propeta nga si propeta Daniel, mosab na atong sundon. Kay dili ta maghimo og kaugalingong natong interpretasyon. Kung ang Dios nagpadayag sa mga kahulugan pinaagi sa iyang propeta, atong sundon ug unsa ang gipasabot sa Dios ngadto sa iyang propeta ug sumala rasab sa nalati diha sa balang kasulatan. Now, una nato igsuon nga tagaan og kahulugan mao kining mahitungod sa dagat nga gikutaw. So tan-aw nato unsay kahulugan niana. Sa Daniel nga libro makaigsunan wala kay mabasa nga gipadayag sa Dios kung unsay kahulugan sa dagat. Pero kung mudagan ta sa ubang mga libro sama sa pinadayag, ang Daniel ug ang pinadayag mao kini siya mga libro nga konektar ang ilang mga pananawon nga gipakita sa Dios ngadto kanila. Sa Daniel nga libro si propeta Daniel ang gipakitaan sa Dios sa pananawon. Sa pinadayag si Juan, no, ang gipakitaan sa Dios niini nga pananawon. Now, diri ta dagan ta sa pinadayag 17 bersikulo 17, 15. Kung unsa ang gibut pasabot anang dagat o tubig. Kaya ang dagat tubig na, pero ang dagat parat lang, pero tubig gihapon na siya, kaso lang parat siya. Now, tan-aw na to ang gipadayag sa Dios, unsay gipasabot sa Dios mahitungod sa tubig nga gipakita usab sa Dios pinaagi kang Juan.
Ano na to, pinadirect 17:15. Nagingon din og siya mingon kanako, ang imong nakita nga mga tubig diin nagalingkod ang daotang babae, kini sila mao ang mga tao og ang mga panon og ang mga kanasuran og ang mga pinulungan. Unsa kuno din ning dagat nga gikutaw nga kita diha sa Daniel Kapitulo 7, mao daw ang mga tao, katawhan, panon, onya, pinulungan, nasod. So, kung magisgot tayo tag tubig, ikson dili lang pod nga pag makabasa kag tubig, dagat, tao na day na. Basta makita igsoon sa pananawon o damgo, pinagi sa propeta, doon na siya kahulugan. Kaya diya sa Biblia, doon na tayo daghang mabasa nga dagat din ha. Pero wala na pasabot nga naanay kahulugan. Bantayan na to, kung magisgot kay tag pananawon, magtuon ta sa pananawon nga gipakita sa Dios ngadto sa propeta, naa na siya mga kahulugan. Na ay literal, na apoy simbolikal. Now, paghisgot og dagat, kay ang Dios nagpadayag man nga ang dagat tubig, nya ang sa ang dagat o tubig, mao na ang katawhan, nasod, pinulungan, panon sa katawhan. So, mo din na igsuon nga dunay mga mananap nga mitungha diha sa dagat. So, dato pa, mo'y mihari sa tanang tao. Oh. So, unsa may pasabot anang dagko mananap? Kay tao man ang mga kuan, dagat, pinulungan, nasod. So, pag ingon nga mitungha ang gula ang upat ka dagkong mananap, sa to pa kanang mananap tao usab. Ilisod po kay ang mutungha diya sa panon sa mga tao mananap gyud na literal. So ato nang tubagon pinagi sa pulong sa Ginoo diha sa pinadayag balik ta igsoon sa Daniel 7 bersikulo 17 kay lagi si propeta Daniel gusto siya nga masayod og unsay kahulugan sa iyang pananawon nga iyang nakita pinaagi sa iyang damgo. Tan-aw nato kining upat ka dagkong mananap. Unsa pud ning upat ka dagkong mananap? Daniel 7 bersikulo 17 nagkanayon. Kining dagkong mga mananap, kining dagkong mga mananap nga upat mao ang upat ka mga hari nga manindog dinhi sa yuta. So klaro day igsoon nga kining upat ka dagkong mananap dili na siya literal nga mananap gyud. Nga leopardo, uso, leon, mabangis nga mananap. So ang gipasabot ana, usa ka hari, sa usa ka nasod, sa usa ka pinulungan, o usa ka panon sa mga katawhan. Kay dagat nagpasabot, tubig kana nagpasabot na sa mga katawhan. So dunay mo hari sa mga katawhan, sa mga nasod. So dili literal nga mananap, kundi usa ka hari o usa ka tawo. Now, balik ta igsuon sa unang mananap. Kay atong namibuan nga ang upat ka mga mananap nagsimbolo kana sa upat ka hari. Unya ang mga dagat nagsimbolo sa mga tao, mga nasod. Now, anhita igsuon sa una nga mananap nga nakita ni propeta Daniel sa iya nga pananawon. Dinhi sa Daniel 7 bersikulo 4, tan-aw nato ang unsay kahulugan sa mao nga mananap. Sa atong balikon makaigsunan ug basa, ang unang mananap unsa to? Leon nga may pako sa agila. Og unya mao ni siya igsuon ang hari sa Babylonia. Sa ato pa kining unang mananap nagrepresentar ni siya sa hari sa Babylonia nga mao si Haring Nabucodonosor nga ang iyang paghari nagsugod sa 605 nahuman sa 539 AD. Mao ni ang atong natun-an sa Daniel 2. Mo nang akong giingon ninyo sa sinugdanan na kaning Daniel 7 nagisgot ni siya sumpay sa damgo sa Daniel 2 kung unsa ang mga gingharian nga mutindog dinhi sa kalibutan. Ug atong natun-an nga kining si Haring Nabucodonosor mi ilog kini sa nasod sa Israel ni anang 605 mo ni ilang pagsugod sa paghari sa tibok kalibutan. Ilang gilumpag ang nasod sa Israel, giilog ang tanan mga kabtangan, ang mga bulawan sa Israel gidala nila sa Babylonia, ang uban gipang bihag nila o
O usa ni ana nga nabihag mao si Propeta Daniel ug iyang upat ka mga barkada nga mga batanon. Ano panahon na batanon pa si Propeta Daniel. So human igsoon sa gingharian unsay nakita sunod sa Daniel 7 versikulo 5 nakita ang uso nga naay tulo ka gusok. Kinsa man ning uso? Kay ikaduhang hari mao kini siya si Haring Dario ug si Haring Zero ug sila ni Artaxerxes. Mao ni sila ang tulo ka mga hari diha sa Medo Persia. Ang ilang paghari nagsugod sa 539 BC sa diha nga misulong kini sila didto sa Babylonia ug ilang napatay si Belsasar ang katapusang hari nga mihari sa Babylonia. So ang paghari sa Babylonia makaigsoon baliko na to aduna sila'y 66 lang katuig nga paghari gikan sa 605 BC nahuman sa 539 BC. Kung imong i-minus igsoon ng 539 sa 605 mugaw resulta igsoon og 66 years ang ilang paggahom sa tibok nga kalibutan. Now, kini pong uso nga dunay tulo ka gusok. Ang tulo ka gusok mao na siya ang representar sa mga nasod nga ilang harian. Og mao ni siya igsoon ang ilang katuigan sa ilang paghari. Gikan sa 539 BC, gikan sa ilang pagpatay kang Belsasar, ang hari sa Babylonia mihari silang sugod niya ng tuiga ug nahuman ang ilang paghari ni atong 331 BC. Gipildi sila ni Alexander the Great nga hari sa Gresya. So, kung imong minus igsoon ang 539 to 331 aduna sila 208 years. No, grabe. Pila pa ka hari igsoon ang milabay. Ni anang panahon na taas-taas pod ang paghari sa Medo Persia. Sumala sa atong kasaysayan ina-record mga kaigsunan. Og sa paghari igsoon sa Gresya, pinanguluhan ni Alexander the Great, mo kini siya ang ikatulong hari nga ni hari sa tibuok kalibutan ni adtong 331 paed padulong sa 168 BC. 168 BC. Ang pangutana dinhi sa Daniel Kapitulo 7 bersikulo 6 makaigsunan duna siya upat ka bukulo o upat ka pako. Unsa may simbolo ni anak upat ka ulo? Ang simbolo ng upat ka ulo mga kaigsunan mao kini siya ang upat niya ka mga general. Nganong naa siya upat ka ulo? Ang ulo igsoon nag simbolo kana sa upat ka mga general niya. Ang unang general niya makaigsunan mao si Seleucus nga sa panahon nga namatay na si Alexander the Great, siya mo nagdumala sa Mesopotamia o sa Syria. Moning mga nasod nga gisakop, gikanker sa panahon ni Haring Alexander the Great. O si Ptolemy iyang gimanduan ang Ehipto o ang Palestina. Unya ang ikatulo mao si Lysimachus sa Asia Minor nga nadiha igsoon ang Turkey o ang Tracy unya ang ikaapat mga general mao si Cassander. Iyang ginumalahan ang Macedonia o ang Greece. So mao na sila ang mga upat ka ulo ni Alexander the Great. Namatay si Alexander the Great sa iyang sakit dili sa gubat. Tungod kay lagi chain smoker man ni siya, sumala pa sa mao nga history. Namatay siya dili sa pakigubat kundi namatay siya tungod sa iyang balatian. Now, karon atong tan-awon ang ikaupat. Ang ikaupat nga mananap gitawag ni siya og mabangis nga mananap nga atong nabasa diha sa Daniel Kapitulo 7 bersikulo 7. Ang iyang ngipon puthaw. So ang iyang gingharian nagpasabot kana nga ligon. Sumala pa sa ikapat nga metal nga nakita sa pananaw ni Haring Nabucodonosor puthaw. Nagpasabot nga kining ikaupat nga gingharian ligon siya nga gingharian. Ngano man ang prueba ebidensya makaigsunan mihari ang Roma nagsugod sa 168 BC nahuman
476 BC, 476 AD. Nagpasabot nga perti kadugay igsuon ang ilang paghari sa tibuok kalibutan. Ngani kini nga gingharian mao man ni ang katapusang gingharian nga gisgutan sa damgo o sa pananaw ni Propeta Daniel. Wala na laing gingharian nga mohari pa. Hangtod karong panahon na ato makita ang ilang kagahom kung unsa sila kagamhanan nga tao o gingharian o nasod. Nga naman kay ang ikaupat nga gingharian nagsimbolo kana siya sa nasod sa Roma nga naa igsuon sa Italy. Nga sa atong panahon karon, kung kinsa ang Santo Papa sa Roma, mao na siya ang automatic nga presidente sa Italy. Tungod kay nagtahod sila nga kung unsa ang isulti sa Santo Papa, mao gina ang ilang sundon. Nga bisan sa atong panahon karon igsuon kining Roma, mao ni siya ang tag-iya sa World Bank. Gani tungod sa pandemic, ang tanang mga kanasuran sa tibuok kalibutan, apil na ang Pilipinas, dako na kay utang sa World Bank. Bisan pa ang USA. Mao na nga ang gingharian sa ikaupat nga mananap, nagapadayon bisan pa sa atong panahon karon. Ang nakanindot diri mga kaigsuonan, kay dili wala lang manghisgot sa upat ka gingharian nga mohari sa tibuok kalibutan, kundi diha sa Daniel City, gihulagway sa Ginoo kung unsa ang iyang ginabuhat. Kung unsa ang ginabuhat kini ikaupat nga manap. Mo ni atong padayunon sa pagtuon nining mga orasa. Now, atong tanahon unsay nakita igsuon sa ikaupat nga mananap. Tan-aw nato igsuon ang Daniel City bersikulo 23. Nag-ingon ini, sa ingon ni ana siya miingon, ang ikaupat nga mananap mao ang ikaupat nga gingharian sa yuta nga lahi gikan sa tanang mga gingharian ug mulamoy sa tibuok yuta. Sa to pa mulamoy, sa to pa nga iyang harian ang tibuok kalibutan, tibuok yuta gud. Og magayatak nini og magadugmok kaniya. Oh, so klaro nga ang ikaupat nga mananap mao kinang ikaupat nga gingharian nga muhari sa tibuok nga yuta. Nga sa atong panahon karon mga kaigsuonan, makita gid nimo kung unsa siya kahari. Ngano? Sa panahon ni John Paul, kinsa tong Pope nga last nga mibisita sa Pilipinas, kung wa ko masayop makaigsunan si Pope John Paul II. Nakalimot ko kung kinsay presidente niya ng panahon na. Kung wala ko masipyat, panahon pa ba ni Ramos o panahon pa ba ni Irap Estrada. Sa diha nga mibisita si Pope John Paul II, unsay gisakyan? Usa ka sakyanan igsuon nga bulletproof. Unya gikan sa iyang pagnaog igsuon sa eroplano, giplastaran pa igsuon og red carpet. Nagbaktas siya sa nagbaklight sa igsuon sa kalsada padulong sa iyang sakyanan nga bulletproof, naka red carpet mga kaigsuonan. Ang tanan tao igsuon nga makaduol kang Pope, muhalok sa kamot. Bisan pa si Barack Obama, no, sa panahon nga kinsa na nga tanang mga mahimong presidente sa Amerika, muhalok gyud sa Santo Papa. Sayunan ka ng Santo Papa. Ang pulong Santo Papa, balaan nga amahan sa ato nga pinulungan. Onya sa in English magkaigsuon Holy Father, balaan nga amahan. Muna nga ang tao igsuon taas kayo og pagtahod sa Santo Papa. Muna mga kaigsuonan, unsa na siya kahari dinhi sa kalibutan. So lig-on ang iyang gingharian sama sa putaw. Nan, mao ni siya igsuon ang ikaupat nga gingharian di makaigsunan mao ang Roma nga naa diha igsuon ang Santo Papa nga mihari mga kaigsunan. Apan tanaw na to sa dili o sa wala pa mohari kining Santo Papa mga kaigsunan. Dinhi gud sa Daniel Capitol City nagisgot diri nga sa verse 7, nagisgot diri nga kining ikaupat nga manap aduna napulo ka sungay. Ang napulo ka sa sungay gikan niining gingharian na mutindog ang napulo ka mga hari. Og adunay lain nga mutindog sunod kanila og siya lahi sa nauna og siya mudaog sa tutulok ka mga hari. So bantay na to mga kaigsunan, kini dayang napulo ka sungay sa usa ka mabangis nga mananap nga nakita ni Propeta Daniel sa iyang damgo nga mao ang ikaupat nga gingharian. Ikaupat nga gingharian mao ang Roma. Igsuon duna siya napulo ka mga sungay. O gisay sa diri nga ang napulo ka sungay mutindog ang napulo ka hari. Sumala pa sa history mga kaigsunan sa diya nga kining Europe niya ng panahon na
gisulong kini sa mga barbarians, mga tao igsuon nga walay giila nga Dios. Ila kining gisulong og kining Europe makaigsoon na bahin ni siya napulo ka nasod. Napulo ni sila ka nasod. Mo na hinungdan nga ang tagna nagisgot nga niini nga dapit niini ikaw pagingarian mo mutungha ang napulo ka hari. Kaya lagi kining Europe nabahin ni siya sa napulo ka mga nasod. Unsa man ni siya? Sa karaan nga ngalan mga kaigsunan, diya sa Europe mga kaigsunan, naa ang pangalan nga Alemani, naa din na ang ngalan nga Borgonians, naa diya ang Franks, naa diya ang Lombards, naa diya ang Anglo-Saxon, naa diya ang Suebi, naa diya ang Visigoths, naa diya ang Heruli, naa diya ang Vandals ug ang Ostrogoths. Mao ni siya ang napulo ka mga nasod nga naa sa Europe. Nga diin ang pangalan niining panahon ng mga kaigsunan, mao ni siya ang Alemani mao ang Germany, ang Germans, ang Burgundians mao ang Switzerland, ang Swiss, ang France mao ang France o Prince, ang Lombards mao ang Italy, mga taong Italian, unya ang Anglo-Saxon mao ang England sa atong panahon karon, mga taong English mga kaigsunan. Unya ang Suebi mao na ang Portugal, mga Portuguese nga mga tao. Ang Visigoths mao na ang Spain, mga Spanish nga mga tao. Naa na sila igsuon sa Europe. Og ang Italy makaigsuon ang iyang ngalan na karaan sa una Lombards, nga diin nadia ang mga Italiano karong panahon na nadia ang Roma. Mo na nga kining Heruli, Vandals sa Ostrogoths wala na siya nganli sa mga atong panahon. Nga naman ang verse 24 makaigsuon sa napulo ka mga sungay o sa mga napulo ka hari nga motong muhari ni panahon na doon na laing sungay nga motungha. Onya lahi siya sa tanang sungay. Onya kinin daw sungay iya kunong daugon ang tulo ka hari. So kanus ani siya igsuon na tuman. Atong nang tagod-tagoron ang mao nga gipasabot sa mga bersikulo. So unsay gihimo sa napulo ka sungay? Sumala sa Daniel Capital 7 versikulo 7 atong balikon mga kaigsunan. Gingon diya nga siyam mukunis-kunis og muyatak sa salin. Sa ato pa sa dili pa ta moton igsuon sa laing sungay nga mitungha. Sa napulo ka sungay naay usa ka sungay nga mitungha nga lahi siya, dunay siya baba, dunay siya mata. Diri sa ta sa napulo ka sungay. Unsay gihimo aning napulo ka sungay mga kaigsunan? Sumala sa gisulti sa Daniel Capital 7 versikulo 7, kini nga napulo ka sungay mga kaigsunan mukunis-kunis og muyatak sa salin. Kinsa ning salin? Atong basahon mga kaigsunan ang Daniel 7 versikulo 21. Kining giingon nga mukunis-kunis og muyatak sa salin. Unsay gipasabot niini? Diba sa verse 7 ni siya na mabasa? Anita sa verse 21. Daniel 7 versikulo 21 mao ni ang gipasabot sa Dios ngadto kang propeta Daniel. Ako mitanaw og ang mao nga sungay nakigubat batok sa mga balaan og nakadaog batok kanila. Sa ato pa kining napulo ka sungay mga kaigsunan ilang gigubat ang mga balaan. Kaning salinde mga kaigsunan mo ni mga balaang tao sa Ginoo. Buhi nga mga santos, buhi nga mga balaang tao gigubat sa mao nga sungay. Unsay unsay katumanan ni mga kaigsunan? Niadtong 70 AD mga kaigsunan nahitabo mga kaigsunan ang gubat o gisulong nila ang Jerusalem. Sa wala pa ni igsuon mahitabo o matuman ang tagna nga kunis-kunison o yatak-yatakan ang mga salin o ang mga taong balaan mga kaigsunan, gisulti ni siya naani siya sa mga 500 plus BC. Nakita ni Daniel ang mao nga damgo. Gisulti ngadto kaniya 500 plus BC. Onya ang pangutana, kanus ani natuman nga gikunis-kunis, giyatak-yatakan ang mga balaang tao sa Dios, gigubat din nila makaigsunan, ilang gilutos ang mga katawhan sa Ginoo niya ng panahon na. Kanus ani natuman, sa wala pa kini matuman makaigsunan, na tao na ang atong Ginoong Hesukristo. Gani sa pagkatao ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan, si Cesar Augusto makaigsunan buot
musinsos o iyang gisinsos ang tanang mga bata sa Israel, pinasikad sa balaod o sugo ni Haring Herodes didto sa Israel nga diin ilang ipasinsos ang mga bata para nga ilang matrace up si Ginoong Hesus kung asa nagpuyo. Og kay ang Dios nahibaluman sa tuyo ni Herodes, kay gusto man sa yawa nga patyon kini maong bata, sumala pa sa pinalidusi. So gitipigan kini sa Ginoo sulod sa didto sa Ehipto. Iyang gipa adto si Jose o si Maria sa Ehipto para nga masipti ang kinabuhi ni Ginoong Hesus. Og nianang panahon na makaigsunan sa diha nga si Ginoong Hesus naghimo na siya sa pagpanudlo may tungod sa gingarian sa Dios og iya kining gisulti may tungod sa katumanan sa tagna igsuon diha sa Daniel Kapitulo 7 versikulo 7 nga kining ikaupat nga gingarian iyang gubaton ang katawhan sa Dios nga mga taong balaan. O kini iyang gisulti subli makaigsunan diha sa Lucas Kapitulo 21 versikulo 23 paingon sa 24. Unsay gisulti pasidaan ni Ginoong Hesus sa dinhi pa sa kalibutan kay kining Daniel 7 versikulo 7 makaigsunan nga ang himuon sa napulo ka sungay mao ang yang pagpakigubat sa mga balaan wala pa matuman sa panahon nga si Christ na nagpakatao dinhi sa kalibutan. Muna nga iyang gipasidan-an ang mga balaang tao sa Dios didto sa Jerusalem sa dinhi pa sa kalibutan si Ginoong Hesus. Iyang gisulti diha sa Lucas 21 versikulo 23 paingon sa 24 ingon siya, og alaot gayud ang mga mabdos og ang mga may masuso ni adtong mga adlaw, kay ang dakong kagul-anan moabot man sa ibabaw sa yuta og ang kapungot may aguman ni adtong katawhan. 24 sila mga matay sa sulab sa espada og pagabihagon sila ngadto sa tanang kanasuran og ang Jerusalem pagayatakan sa mga hintil hangtod matuman na ang mga panahon sa mga hintil. So gisulti ni Ginoong Hesus unsang tuigan ni gisulti siguro naa pa sa mga 30 to 31 AD kay namatay si Christ 31 AD man. So posible gisulti niya sa 30 AD, 31 AD. Kanos anatuman ni adtong 70 AD mga kaigsunan. Kung gisulti niya mga kaigsunan sa 30 AD, 40 years pa ang milabay nga mga katuigan ay pa natuman ang Daniel Kapitulo 7 versikulo 7 nga kining ikaupat nga mananap nga adunay upat napulo ka sungay nga nagsimbolo sa napulo ka mga hari. Sila nakigubat sa mga balaan ilang gisulong igsuon ang Jerusalem niadtong 70 AD pinaagi pinanguluhan ni General Titus. Romanhon general mga kagsunan. Niining panahon na Roman Empire ang naghari sa tibuok kalibutan. 70 AD, 40 years gikan sa pagsulti ni Ginoong Hesus, natuman ang iyang gisulti nga libutan o mga matay sulungon ang Jerusalem. Natuman igsoon ang Daniel 7 versikulo 7 nga giyatak-yatakan ang katawhan sa Dios, mga taong balaan gipang patay, gipang lutos mga kaigsunan. So dinhi na punta padayon sa saysay igsoon sa ikaupat nga gingharian. Sumala igsoon sa Daniel Kapitulo 7 versikulo 8 sa diha nga si propeta Daniel nagtulotimbang siya may tungod sa napulo ka sungay. Og ang napulo ka sungay makaigsoon naa siya sa ikaupat nga gingharian. Mao na siyang gitawag og 10 divided kingdoms of Europe. Mao na ang Germany, Portugal, Spain. So kini sila napulo ka sungay niining panahon na. Nag-ingon din nga kining napulo ka sungay dunay minturok minggula nga lain nga sungay, gamay nga sungay. Unya kini nga gamay nga sungay naay siya mata, naay siya baba. Karon kinsa man ang laing sungay sa atong nasabtan makaigsunan nga ang ikaupat nga gingharian makaigsunan mao ang Roma nga naa siya napulo ka buksungay nga diin nagsimbolo sa napulo ka mga hari nakigubat sa mga balaang tao.
Human ni ana makaigsunan dunay lahi nga sungay nga may tunga. So kinsa man ni? Mao ni siya igsuon ang gitawag og papasi. Ang paghari sa Roman Empire makaigsunan nagsugod sa 168 BC na human sa 476 AD. Kung imo nang itotal makaigsunan ang 168 plus 476 AD, miabot igsuon og 644 years ang ilang paghari. Taas kaayo nga katuigan. Putaw gud nga gingharian. Walay makalupig, walay makalumpag. Ligon kayo nga gingharian. Mao na nga wa gid sila pukan igsuon kini nga gingharian. Kining ikaupat nga gingharian makaigsunan, walay record sa Biblia nga napukan sila og napildi. Gani nailisan lang kini og panggobyerno. Nailisdan siya panggobyerno pinaagi sa gitawag og papasi. Kanos ani igsuon miilis ang papasi nga panggobyerno makaigsunan. Sa diha nga si Emperor Constantine minaog sa iyang pagka-emperor sa Roma. Sumala pa sa record sa history. Labyang Professor of History, University of Rome. Unsay gisulti diri makaigsunan? When Constantine left Rome, he gave his seat to the pontiff. Sa ato pa, sa diha nga si Constantino, Emperor Constantino, mibiya sa Roma, iyang gihatag ang iyang trono, kinang gitawag seat makaigsunan, ang iyang trono pagka-emperor sa Roma. Iyang gihatag ang trono ngadto sa pontiff. Kinsa man ni pontiff? Santo Papa. Muna ang pagsugod sa papasi, panggobyerno sa Roma nga pinanguluhan sa Santo Papa. So insakto ang gipadayag sa Dios. Muna nga ang Dios igsoon dili na mo padayag nga walay insakto nga kahulugan o kini natuman igsoon. Kanos ang unsang tuiga minaog sa trono si Emperor Constantino sa 330 AD mga kaigsunan. Minaog siya sa iyang pagka emperor sa Roma. Og iya kining gihatag ang trono ngadto sa Santo Papa nga din iyang kuan nga ang mga mangulo sa tibok gingharian sa tibok kalibutan mga kaigsunan mao na ang Santo Papa. Muna nga hantod karong panahon na makaigsuunan, naargya po nagpadayon ang Santo Papa. Tanaw nato na ang history. Padayon ta igsuon, ang connection igsuon, ang pasumpay ani nga tagna makaigsuunan naa sa Pinadayag 13. Okay. Humanin ni ato nga pagtuon sa Dalan City adto sa Pinadayag 13 kay ang Pinadayag 13 continuation nga himuon ni ining ikaupat nga gingharian. Okay, balik ta igsuon. Sa diha igsuon nga gihatag na ni nga trono ngadto sa Santo Papa mo ni gitawag og papasi. Kada sa sila nagsugod 476 AD mao ang pagsugod sa pagtungtong paghari sa Santo Papa sa tibok kalibutan. Sa diha nga mikanaog sa iyang trono si Emperor Constantino diha sa Roma kay miuli siya igsuon sa iyang nasod sa Constantinople. Dito siya ni puyo igsuon sa iyang nasod. Kundi siya na nagpuyo mga kaigsuonan. Iyang gibiyaan, may kanaog siya sa iyang trono, iyang gihatag ang trono sa Santo Papa. Og niadtong og niining baliko na to mga kaigsuonan, unsay gibuhat niining laing sungay nga mitungha mga kaigsuonan sa to pa unsay gibuhat sa papasi. Verse 24. Og may tungod sa napulo ka mga sungay gikan niining gingharian na mutindog ang napulo ka mga hari og adunay lain nga sungay adunay lain nga mutindog sunod kanila og lahi siya sana og siya mudaog sa tulo ka mga hari. Di ba? So mudaog siya igsuon sa tulo ka hari mo nang gingon dito sa Daniel 7 bersikulo 7 nga kining nga sungay iyang ibton ang tulo ka sungay. Sa to pa iyang daugon ang tulo ka hari.
kining ika-11 kung imong sabton ika-11 nga sungay nga gamay igsuon, iyang dag-on, iyang pildihon ang tulo ka sungay. Sumala pa igsoon sa kasaysayan. Kining Vandals, kining Ostrogoths ug ang Hirulay, mo ni sila ang mga nasod. Mo kini ang tulo ka mga hari nga wala mudawat sa Kristyanismo nga pagtulunan. O wala na to nga ang Papa si nagdala og Kristyanismo nga relihiyon. So mo nang dan nga pinaagi sa Santo Papa, iyang gimanduan si Emperor Justinian. Si Emperor Justinian yan ang panahon na mao ang emperor sa Roma o ang Santo Papa mao naman ang hari niya ng panahon na. Mao naman naglingkod igsoon sa trono, under na niya ang emperor. Kung imong sabton, ang emperor sa Roma niya ng panahon na makaigsunan, kaabag na lang sa Santo Papa. Uluyo-luyo right hand. Pag unsay mando sa Santo Papa, mao na lang sundon dayon sa emperor. Kay lagi gihatag naman ang trono ni Constantino sa Santo Papa, ang trono isip mo'y mahimong labaw sa tanang labaw diha sa Europa. Muna nga niadtong 538 AD igsoon, iyang gi sogo si Justinian, usa ka emperor sa Roma, nga ilang gubaton ang Ostrogoths, ang Vandals ug ang Hirulay. Gipildi kini makaigsuonan, napuhag kini sila makaigsuonan kadto man gitawag mga barbaro or barbarians. Makita gal mong mga salida igsoon about sa barbarians, tinuod na nga ilang gigubat ang mga barbarians, mga tao nga dili mo to nga dunay Dios, muna nga mga atheist nga tao dili sila modawat sa Christianity. Mao na igsuon nga gigubat sila. Pinaagi ni Emperor Justinian og sila ni daog sumala sa tagna igsoon nga sila mudaog. Ang laing sungay mo nagmando makaigsuon sa history. Ang sungay mipildi sumala sa tagna, pero si Justinian mao ang gisugo sa Santo Papa nga mupatay, mupulbos igsoon niining upat ka nasod. Ano tulo ka nasod. So natuman ang tagna. Dili bakak mo na nga kun mo nang giingon sa ni Ginoong Hesus sa Matthew 24:15 nganong ato ning gitun-an mga kaigsunan. Tungod kay ang propesya mo na mo guide nimo kaigsunan unsa na ang dagan sa atong panahon karon. Kay ang propesya nagsulti na siya kung unsa ang mahitabo sa unahan ug hangtod sa katapusan ug hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Muna nga kita magtuon gitag unsay mga propesya nga naman diha nato matan-aw, diha nato matugkad og unsa ang katinuod sa kasaysayan sa kalibutan. So ang Ginoo makaigsunan si Jesus Christ sabi dinhi pa sa kalibutan mao ni ang gisulti. Sa Matthew 24 verse 15 ingon pa si Ginoong Hesus, og kining mayong balita mahitungod sa gingarian igawali 14 ako nabasa 15 tungod ni ini kakita ninyo sa gisgutan sa propeta nga si Daniel, sa iyang gisgutang malaglagon nga pasipala nga magatindog sulod sa dapit nga balaan, pasabta niini ang magabasa. Unsa gisgutan diri? Ingon ang Ginoo nga kung moabot na gali kining gisgutan ni propeta Daniel sa iyang libro, may tungod sa malaglagon nga pasipala. Dunay mga pagpasipala igsoon ato ng mga gisgutan kanon sa unahan. Ingon din nga magatindog sulod sa dapit nga balaan. Sa to pa usa ka tao nga maglingkod sa dapit nga balaan, sa to pa templo onya magsultig mga pagpasipala. Ato nang matun-an karon sa unahan makaigsunan. Ingon ang Ginoo, ingon si Kristo, pasabta niini ang nagbasa. Muna kita karon nga nagbasa sa Biblia. Gamay lang ang mopasabot sa Daniel og sa pinadayag. Nga naman ingon sila nga ang Daniel og ang pinadayag lisod sabton. Gani do na po'y tao nga usa ka defender makaigsunan, dili lang ko magsabag unsa na siya nga defender sa iyang pagtuo, sa iyang gisulti. Defender na gali siya. Ingon pa niya nga ang Daniel og ang pinadayag walay makahubad ana. Ginan na ko siya. Kung wala pa'y makahubad niya na, nganong gisulat man na sa Ginoo sa libro sa Biblia, unya walay tao nga makahubad.
gisulat na sa Ginoo kay nga naman naay gipasabot ang Dios na ug gusto sa Ginoo nga makasabot kita niya na. Mo nag-ingon ni Ginoong Hesus sa Matthew 24 verse 15 nga kung mahitabo na gali ang mga matagnaon nga gisgutan diya sa Daniel, kinahanglan ang tao nga magbasa pasabton. Muna kita nga nagbasa sa Biblia, kamo nga wala makasabot sa libro sa pinadayag o sa Revelation, sa Daniel, kinahanglan nga makasabot kita. Kay ingon si Christ, pasabta ang magbasa. No, kung ikaw nagbasa sa Daniel City, naglibog ka, mo na nga panahon nga atong masabtan kung unsa ang gipasabot dinha igsuon sa Daniel Kapitulo 7. Ug ato ning gisugdan karong panahon na makaiso. Naa na ta igsuon sa gamay nga sungay o lain nga sungay nga mitungha sa napulo ka sungay. Nga ang sungay nagsimbolo kana sa hari sa usa ka nasod. Now, unsay gihimo aning lain nga sungay? Kung imong basahon makaigsunan, iyang giibot ang tulo ka sungay. Iyang gidaog ang tulo ka sungay, mao ang hari sa Ostrogoths, Vandals ug Hirulay. Munang wala na ngalan ka sa atong panahon karon. Na kung dagan ka sa Pinay 13 makaigsunan, ang imong mabasa di makaigsunan sa verse 1, nakita ni Juan nga adunay usa ka mananap nga mapintas nga migula sa dagat nga unsa man napulo na adunay siya napulo ka sungay og adunay 7 ka ulo. Sa ato pa, ang Pinay 13 makaigsunan, sumpay siya sa Daniel Kapitulo 7. Kang Daniel Kapitulo 7 verse 7, doon na siya napulo ka sungay, unya ang ika-11 nga sungay, nga gamay nga sungay, iyang gidaog, iyang gipildi, iyang giibot ang kining tulo ka sungay, mao ang hari sa Vandals, sa Ostrogoths o Hirulay, ilang gipildi mo nang hinungdan nga 10 minus 3, pilin na bilin, 7 na lang ka ulo muna igsuon sa Pinay 13. Doon na siya napulo ka sungay, sa tapang sungay nasod, pero 7 na lang ka ulo. Nga naman ang nag-exist karon nga nasod sa Europa makaigsunan, mao na lang 7. Ang Germany, ang Switzerland, ang Italy, ang England, ang Spain, ang Portugal, sa patong ikang 7. 7 na sila ka mga nasod nga naa na sila mga hari karong panahon na. O ang Italy, naadi ang Rome, naadi ang Santo Papa, siya ang automatic igsuon nga gitawag og president o prime minister sa mao nga nasod. So, karon unsa may gihimo aning gamay nga sungay makaigsuon? Sumala pa sa gisulti sa Daniel Kapitulo 7 bersikulo 8, aduna siya ba, aduna siya mata. Aduna siya gipamulong nga dagko mga butang. Unsa may iyang gipamulong? Gitawag duna siya mapasipalahon igsuon nga pagpamulong. Unsa may iyang gipagpasipala makaigsunan? Ang gisulti na makaigsunan, ang pagpasabot niya na makaigsunan naa sa Daniel 7 bersikulo 25. Tanaw nato. Atong ablihon ang libro sa Daniel Kapitulo 7 bersikulo 25. Unsa gingon dinhi? Ang gingon dinhi makaigsunan, unsa iyang gipamulong nga dagko makaigsunan niya? Og siya musulti sa dagko mapulong. Sumala sa Daniel 7 bersikulo 8, musulti siya og mga dagkong pulong kining gamay nga sungay. Kining gamay nga sungay. Unsa iyang gihimo makaigsunan? Musulti siya magdagkong mapulong. Ang gipasabot makaigsunan sa Daniel 7:25. Og siya musulti sa dagkong mapulong sa batok sa langdong uyamot, og magapaluya sa mga balaan sa langdong uyamot, og siya magaunahuna sa pag-usab sa mga panahon, og sa makasuguan, og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon, og mga panahon og sa katunga sa usa ka panahon. Unsa iyang isulti? Mga dagkong mga pulong. Nga unsa man magpaluya sa mga balaan. Unsa man kini nga mga dagkong pulong mga kaigsunan? Mga pulong nga dili maayo, di ba? Unya, ingon pa dinhi, maghuna-huna siya sa pag-usab sa panahon og sa kasaguan. Kanus ani natuman mga kaigsunan? Kining pag-usab sa kasuguan og sa panahon. Tanaw na to.
ang gisgutan diri mga kaigsunan, iyang usbon ang balaod. Tanaw na to igsuon sa libro anita sa igsuon sa kining history igsuon kay para nga matagaan nato og insaktong kahulugan kung kanus-an natuman kining pag-usab igsuon sa dagan sa panahon, pag-usab sa balaod sa Ginoo. Tanaw nato igsuon ang libro sa The Convert Catechism. Ano mag-isgot The Convert Catechism, libro ni o lagda ni sa mga Katoliko. The Convert Catechism sinulat ni Peter German niadtong 1948, page 50. Kay mag-isgot kay taglagda o Catechism igsoon sa Katolik na anay pangutana na itubag. So sa page 50 makaigsunan, mao ni natuman ba ang pag-usab sa balaod sa Ginoo? Pangutana sa ilang libro, which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer, because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Sa ato pa, natuman ang tagna nga kining laing sungay, nga gamay nga sungay makaigsunan, nga mauna ang papasi. Unsa kuno? Musulti siya dagkong mapulong batok sa langdong uyamot, kinsa makigrebelli siya sa Ginoo. Makigrebelli siya sa langdong uyamot nga naa sa langit. Makigrebelli siya sa Ginoo. Unsa iyang pagrebelde? Ang Sabado iyang gibalhin sa Domingo. Mao na igsuon ang kamatuoran natuman ang tagna nga kining ikaupat nga ang balaod sa Ginoo usbon gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Mao na hangtod karong panahon na ilang gipamatuod nga ang Domingo sugo sa Dios. Gani kung muadto ka sa mga simbahan nila mga kaigsuonan, kining ikaupat nga sugo gihimo na nilang ikatulo, kay ang ikaduha nga sugo nag-ingon man nga dili ka magbuhat og linilok nga larawan, kay daghan man sila rebulto, ilang giabulis ang ikaduha nga sugo. Ang ikatulo nga sugo ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo sa pasipala, gihimo nilang number 2. O ang ikaupat nga sugo mahitungod sa adlong ipapahuli Sabado, gihimo na nilang ika-number 3. Ang problema pagyud kay gihisgutan dito, hinumdumi ang adlaw nga Domingo, ingon nga adlaw nga iglilihi. Now, kung imong basahon igsuon sa ilang mga katisismo, na ilang pangutana, unsa bay sugo sa ikatulong sugo sa Dios? Itubag dito nga ang ikatulong sugo sa Dios hinumduman ang adlawng Domingo, ingon nga adlaw sa pagsimba, nga dili mabasa sa Biblia. Sa ato pa nga ang balaod sa Dios natuman nga gi bag-o o giusab niining igsuon ikaupat nga gingarian nga naa dina igsuon ang gamayng sungay nga mao ang papasi, panggobyerno sa Santo Papa. Nausab. Asa mabasa? The Convert Catechism sinulat ni Peter German sa page 50. Muna amo karon nga nadiya sa Domingo, dili sugo sa Dios ang inyong gituman kundi sugo sa Santo Papa. Muna igsuon nga ang yawa na ningkamot nga ang tao dili makapangalaga, dili makatuman sa sugo sa Ginoo, sama sa iyang gibuhat ni Adan ug Iba didto sa tanaman sa Eden. Gusto sa yawa nga ang tao malihis sa sugo sa Ginoo. Muna nga hangtod karong panahon na pod mga kaigsunan, kung naa ka sa Domingo, ang yawa igsuon na ningkamot nga dili ka makatuman sa ikaupat nga sugo sa Ginoo. Gusto sa yawa nga ang ikaupat nga sugo kanunay nimo malapas. Hinumdumi matag semana adunay sugo sa Ginoo dinha nga ikapitong adlaw musimba kita, dili kita magtrabaho, dili kita magnegosyo. Pero unsa gihimo sa yawa? Trabaho mo Sabado kay Domingo na ang adlaw sa pagsimba. Muna igsuon ang limbong sa yawa. Og natuman igsuon ang tagna diya sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 8. Nga siya mag-usab sa balaod. Mag-usab siya sa balaod. Onya,
Iya pagid atong dugangan pagid makaigsunan. Sa wala pa igsuon giusab ang Sabado ngadto sa Domingo ingon nga adlaw sa pagsimba o sabat di makaigsunan. Naay record makaigsunan sa libro sa gitawag diri makaigsunan og the Roman Catholic tracts mga kaigsunan, di ba? Dire makaigsunan gingon dinhi. In the year AD 321, the Roman Emperor Constantine decreed that the first day of the week, Sunday, was to be observed as a civic day of rest from ordinary work and business that did not impose any obligation of religious observance upon Christians. Sa ato pa ni adtong 321 makaigsunan si Emperor Constantino iya na nang gipakanaog nga balaod nga ang Sunday mao ang adlaw sa pagsimba. Ang pangutana, gamitan nato luhika mga kaigsunan. Daghan karon nga mga Kristohanon nga mawali nga sa panahon pa nila ni Apostol Pablo, panahon pa nila ni sa 12 ka mga apostoles, nag-observe na daw sila sa Sunday. Ingon nga adlaw sa pagsimba. Wala kay mabasa na mga kaigsunan. Nga naman, gamitan ni mong logic mga kaigsunan. Nganong mo pakanaog pa man og dekreto ang usa ka emperor sa Roma nga ibalaod niya nga ang unang adlaw sa semana, Sunday, mao ang pagsimba sa adlaw nga Domingo, mao naman ang pagsimba sa Ginoo. Kung ang mga unang Kristohanon sa first century sa 100 AD paingon sa 200 AD nga ang mga unang Kristohanon Sunday keeper na sila, nganong iya pa mang ibalaod? Nganong magpakanaog pa man siya balaod nga ang Sunday mao ang adlaw sa pagsimba kung gisunod na sa mga Kristohanon? Di ba luhika? So dili wala pa igsuon gipakanaog kini nga balaod ni Constantino. Sabat keeper ang mga Christian. Sabat keeper ang mga Kristohanon. Nganong gipakanaog ni kini nga balaod? Tugod kay nakita niya nga dunay mga Kristohanon nga sabat keeper, nay mga Kristohanon nga Sunday keeper. Duha ka klase sa mga Kristohanon anang panahon na. Mao na nga ni anang panahon na 321 AD iyang gipakanaog ang balaod nga ang pagsimba dili Sabado, Domingo. Unya, kanos ani gidawat mga kaigsunan sa Catholic Church? Padayon to igsoon sa pagbasa sa maong libro. But in AD 336, the Catholic Church at the Council of Laodicea made the ecclesiastical law obligating the faithful to attend mass and to abstain from servile work on Sunday. Sa ato pa kung imong sabton, sa diha igsuon nga miabot ang 336 AD ang Katoliko nga simbahan ilang gidawat ingon nga ecclesiastical law. Balaod sa iglesia mga kaigsunan, balaod sa simbahan nga ang pagsimba sa Domingo ipatuman na sa mga tao. Nagpasabot kung imong sabton dili Sunday keeper ang original nga Catholic Church. Kaya nga naman si Constantino nagbalaod sa 321 AD nga ibalhin ang sumala sa tong gibasa kaganina, gibalhin nila ang pagsimba gikan Sabado ngadto sa Domingo. Kanos ano nila gibalhin mga kaigsunan? Gitawag nila ecclesiastical law. 336 AD. 336 AD. Ato pang 3rd century aya pa nila gibalhin igsuon ang pagsimba sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo. Natuman igsuon ang Daniel Kapitulo 7 bersikulo 25 nga kining ikaupat nga gingharian
nga muli muhari sa tibuok kalibutan, iyang usbon ang balaod sa Ginoo. Muna hantod karong panahon na makaigsunan, ang giila sa mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan, Domingo na ang adlaw sa pagsimba. Pero di ay kita nga kung magbasa kita sa tagna mga kaigsunan, gitagna ng daan nga ang balaod sa Ginoo usbon sa usa ka tawo. Una igsuon nga kung imong subayon ang gisulti ng Ginoong Hesus sa Matthew 7 versikulo Matthew 5:17, kung atong basahon ang iyang gisulti, pwede ba nga nitugot ba ang Ginoo ni nga usbon ang balaod? No. Tanaw na to. Matthew 5 versikulo 17 paingon sa 18. Ingon si Kristo sa dinhi pa sa kalibutan, na sa Daniel City igsoon hanay na ang dagan sa kalibutan nga nay tawo nga morebildi sa Ginoo. Daniel City 25 morebildi siya. Kinsa man mga Santo Papa, giusab ang 10 commandments, giusab ang adlaw sa pagsimba gikan Sabado ngadto sa Domingo. Pero kung atong pasultihon ang atong Ginoo, tanaw na to. Matthew 5:17 pensa 18 ingon si Kristo, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Usa niini si propeta Daniel. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi dili sa pagtuman niini. Sa ato pa nagtuman siya sa balaod. Kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa na lang ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Igsoon, bisag usa ka kudlit, usa ka kama, usa ka tuldok diha sa balaod sa Ginoo sa 10 commandments, walay usa ni ana nga sayloan. Pero ang tagna nagsulti nga kining tawhana morebildi sa Ginoo, iyang usbon ang kasuguan sa Ginoo, mo hinungdan nga sa atong panahon karon gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, damor daghan ang Kristiyanon, damor pod nga nangawala ang mga Kristiyanon. Ngano man tanang mga Kristiyan, halos tanang Kristiyanon mga kaigsunan, Sunday keeper na sila. Pipila na lang ka mga Sabbath keeper ang nagpabilin. Pipila na lang sila. Munang gitawag og salin mga kaigsunan. Salin nga nagpabilin sa pagtuman sa balaod sa Ginoo. Wala hisalaag. Wala pahisalaag. Muna nga kamo nga naa dinha karon, agahaton ko kamo. Hinaot nga ang balang espiritu magalihok sa iyong kasing-kasing. Kay kini ato mga kaigsunan, dili ni pagpanginlabot kung unsa imong baruganan karon, Sunday keeper ka man. Ngano man? Dili ni basta-basta igsoon ang atong padulngan. Duha nga atong padulngan kung mapapasalaag ta nining tao igsoon nga gigaman sa yawa, nga gamiton sa yawa alang sa pagpapasalaag sa mga tao nga buot ka maluwas, pero matingala ka nga nganong wa ka maluwas, ngano man usa ka na sa biktima sa pagpahisalaag sa yawa. Gikan sa Sabado gibalhin ngadto sa Domingo. Sa ato pa kanang Domingo igsoon di gina nimo mabasa nga si Kristo nagsugo nga ang unang adlaw sa semana Domingo mo'y pagsimba. Wa gid say sugo ana ba? Kinsa na nga sugo? Sugo igsuon sa usa ka tawo sumala sa tagna nga muusab siya sa balaod sa Ginoo. Siya ang rebelde sa Ginoo. Kinsa may unang rebelde? Di ba si Lucifer? Si Lucifer magkaigsoon nang gigamit ang bitin sa tanaman sa Eden. Karong panahon na pagkadaghang gamiton sa yawa nga mga tao para nga ang tao mapahisalaag niya. Para nga ang tao dili makasunod sa iyang sugo. Para nga ang tao makalapas sa sugo sa Ginoo. Para nga ang tao makasasala at tubangan sa Ginoo. Ang Dios naghatag og balaod may tungod sa adlaw Sabado. Trabaho ka mo unom ka adlaw, ikapitong adlaw Sabado, di mo magtrabaho, magsimba mo. Nining adlaw di ka magtrabaho, magsimba. Pero unsa gihimo sa nining gamay nga sungay, iyang giusab ang balaod sa Ginoo. Iya ra bang gipasangil nga kini sugo sa Ginoo. Sumala pa sa ilang Catholic Catechism mga kaigsunan. Naay pangutana dito. Nakabasa ko mga kaigsunan, nako libro na akong gipangita mga kaigsunan nga mo bitaw nalangan ta igsuon sa pag vlog ni ining Daniel City mga kaigsunan. Daghan kay mga libro nga atong gamiton para pagpa-prove kung unsa katinuod ang mao nga tagna sa Daniel ug mobasa tag mga libro nga mo pamatuod ug unsa kini katinuod. Na ako'y nabasa dito mga kaigsunan. Katesismo sa Katoliko.
ingon ba niya, unsa ikatulong sugo sa Ginoo? Ang tubag. Hinumdumi ang adlong Domingo, ingon nga adlaw sa pagsimba ug adlaw sa iglilihi. Ilang gipasumangil nga kana sugo sa Dios nga dili manggali mabasa sa Biblia. Muna igsuon ang kagahom niining papasima kaigsuonan. Dili kini pag pangatake sa reliyon sa Katoliko kun dili sumala sa tagna sa Daniel nga kini haom og kini atong ma-prove igsuon sa history sa kasaysayan sa kalibutan. Muna mga kaigsuonan nga wala ko mangatake sa inyo nga sandikiper mo ato ni igsuon nanginlabot lang ko igsuon sa inyong kaluwasan. Nanginlabot ko sa inyong kaluwasan tungod kay nga naman ang gihimo sa yawa mao ang pagpaysalaag sa tao aron ang tao dili maluwas. Muna nga ato ning gipasabot muna ingon si Ginoong Hesus pasabta ang nagbasa niini. Unsa gihimo? Iyang usbon ang balaod. O kini natuman. Kanos giusab nila 336 AD. Hagbay na pila na katuig makaigsunan 1,000 almost 2,000 years na ang milabay makaigsunan. Hapit na mag 2,000 years ang ilang pag-usab sa balaod sa Ginoo. O kita nga nagmata nga Sunday keeper ta, wa ta kabasa sa Daniel City, wa ta kasabot sa libro sa Daniel City, nga di ay usa na ta nga nalimbungan ining gamay nga sungay mga kaigsunan. Kung imong nasabtan karong panahon na, gawas na din ha. Gula na din ha. Ingon pa ni Christ diya sa pinadayag 18 versikulo 4. Ingon pa si Christ, muni awhag ni Christ, kung inyong nasabtan nga nagsunod na mo sa sugo sa tao, dili na sugo sa Dios, kay ang trabaho sa yawa mao ang pagpasalag sa tao kung naa na kadiya nagsunod sa sugo sa tao. Ingon ang Ginoo, muni ang yang awhag kanimo karon. Onya na dungog ko gikan sa langit ang ang laing tingog nga nag-ingon, gumawa kamo kaniya, mga tao ko, aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Una mga kaigsuonan nga kung inyong nasabtan karong Daniel City nga kining Domingo di ay dili ni sugo sa Dios kun dili sugo lang sa usa ka gamay nga sungay na ingon ang Ginoo, gawas din ha aron dili ka makaapil sa iyang kasalanan, aron dili pug ka makaapil sa hampak. Hinumdumi mga kaigsuonan nagisikot na tag 7 ka hampak. Ang makadawat niya na katong nadala sa marka sa mata, mapintas ka manap. Ang marka makaigsunan, mao na igsuon ang Domingo. Ato maabot ana makaigsunan, kung ato nang tun-an ang pinagtrisi, ato nang matun-an makaigsunan. Sunod nato nga vlog. Tingali malangan na sad ko sa pagkuan nato kay manguting kay ta igsuon og mga ebidensya, mga dokumento pagpamatuod. So karon usbon niya ang panahon. Ikaduha igsuon, usbon niya ang panahon. Usbon niya ang balaod. Unya, usbon po niya ang panahon. Tanaw na to ang dokumento mga kaigsunan. Dire sa libro sa Decretal de Translate, it is picoscope.com. Tanaw na to mga kaigsunan. The Pope has power to change. Tanawa. Doon ang Santo Papa kuno, dunay gahom sa pag-usab. Balik ko na itong basa. The Pope has power to change times, to abrogate law, and to dispense with all things, even the presence of Christ. Klaro kayo makaigsunan. Ilang giangkon sa ilang libro, the Decretal Translate, the Episcop.com. Adunay siya pag-usab sa panahon. Dunay siya gahom sa pag-usab sa panahon. Tanawon gud nato makaigsunan. Gikan sa Julian calendar. Giusab ang Julian calendar ni Pope Gregory. Munang atong kuan karon makaigsunan, ang atong kalendaryo makaigsunan Gregorian calendar tungod kay kahimuan na ni Pope Gregory. Nga diin kung imong tan-awon makaigsunan ang red din ha ang Domingo.
dapat ang read ana Saturday. Kay ang Saturday mao na ang holiday. Pero unsa lang gihimong holiday? First day. Unya magsugod kag ihap Monday. Pero kung imong tan-awon igsuon ang Biblia, Sunday is the first day of the week and Saturday is the seventh day of the week. Tan-awon nimo sa dictionary, mao gyapon mga kaigsunan. Pero igsuon ang tagna dili mabakak tungod kay kana pinadayag kana sa Dios, pinaagi sa iyang katawan, pinaagi sa iyang propeta. Muna nga natuman. Sunod, unsay himuon ni ining igsuon nga gamay nga sungay nga maong papasi? Tan-aw na to mga kaigsunan. Ingon pa dinhi sa maong tagna sa pagpasabot sa Ginoo nga to kang Daniel sa Daniel 7:25. Ingon dinhi mga kaigsunan. Balay ko na tog basa. Og siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa langdong uyamot. Og magapaluya sa mga balaan sa langdong uyamot. Og siya magunahuna sa pag-usab sa mga panahon. Ato nang nabasa sa ilang libro. Nga adunay siya gahom sa pag-usab sa panahon. Onya sa mga og sa kasuguan. Og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa kapanahon og mga panahon og katunga sa mga panahon. Sumala sa atong nabasa karon na makagsunan. Kini nga sungay makigubat sa mga balaan. Lutuson ang mga katawhan sa Ginoo nga gitawag og balaang tao sa Ginoo, mga santos. Ikaw igsuon, buhi pagka igsuon, santos ka atubangan sa Ginoo. Pero lahi man ilang doktrina karon. Ayha ka mahimong santos kung mamatay na ka. Ayha din kay igsuon suksiyon ang imong record kung ayan ba ka mahimong santos, pero sa balang kasulatan buhi ka igsoon atubangan sa Ginoo, kinahanglan santos ka. Ang santos mga kaigsunan, mabasa na mga kaigsunan ang iyang description sa Pinadayag 14:12. Nagtuman sa sugo sa Ginoo ug adunay pagtuo kang Hesus. Sa ato pa kung nagtuman ka sa sugo sa Ginoo, santos ka. Og naa kay pagtuo kang Kristo, santos ka. Naay tao igsoon na naay pagtuo ni Kristo pero dili kabalo mo tuman sugo sa Ginoo. Di na matawag santos. Ibong gilapas ang adlaw ipapahuli nga Sabado. Sugo na sa Ginoo. Onya dito ka sa Domingo. Unsa rin mo pagkasantos nga malinapason ka man sugo sa Ginoo. Sa ato pa ang description sa taong balaan sa santos mga kaigsunan, nagtuman sa sugo sa Ginoo og adunay pagtuo kang Christ. Pinadayag 14:12. Mo na igsuon nga kung imong gilapas ang sugo nga adlaw sa Sabado, sugo sa Ginoo, di gid ka matawag nga santos. Kay imo mang gilapas ang sugo sa Ginoo kay Domingo man ka. Ingon ang Ginoo kung Domingo ka, ingon ang Ginoo gawas diha. Para dili ka makaapi sa iyang kasalanan o sa hampak. Na ay hampak o malabot mga kaigsunan, kapungot na sa Ginoo, ayog tinguha nga makaapil ka niya ng hampak. Nga naman, imbis Sabado ang sugo sa Ginoo, nagdomingo ka kay imong gisunod ang sugo sa Santo Papa. Nay klaro nga pag wala lipod-lipod kay kini magkaiso dili ni pagdaot sa inyong mga Sunday keeper kundi para pagpamata sa inyong mga mata, sa inyong mga nahuna. No? Muna klaro nga pagsul kay ganoman nanginlabot ko sa inyong kaluwasan, wala ko manginlabot sa inyong reliyon. Nanginlabot ko sa inyong kaluwasan. Kung gusto mo kaluwasan makaigsunan, subaya ang pulong sa Ginoo. Subaya ang sugo sa Ginoo. Ayaw lapasa kay ang tinguha sa yawa makaigsunan nga ikaw mapay sa laag. Gusto sa yawa nga pasalaga. Gusto sa yawa nga di kakatuman sa iyang sugo. Gusto sa yawa nga atubangan sa Ginoo, malinapason ka atubangan sa Ginoo. Munay gusto sa yawa. Mo beto na yang gihimo sa tanaman sa Eden. Ingon ang Ginoo kang adan og iba, Ginoo, adan og iba aya pagkaon aning prutas nga naghatag sa kaybalo sa mayog sa dautan. Kay kung mukaon kanini mamatay ka, ingon ang yawa. Kaon oy, kay di ka mamatay. O punirong panahon na makagsunan na ay tao gigamit sa yawa nga muusab sa sugo sa Ginoo, muusab sa dagan sa panahon. Mao bitaw na karong panahon na giusab niya ang pagbantay sa adlaw. Sa balaang kasulatan makagsunan, sunset to sunset. Genesis kapitulo 1 bersikulo 5 og dihay kagabion og dihay kabuntagon unang adlaw. Pero karon giusab niya midnight to midnight mga kaigsunan. Tungang gabi.
muilis ang adlaw. Dili biblikal. Pero karon, pag abot December 25, may na siya, unsa may Merry Christmas. Tungang gabi dili biblikal. Pag abot sa New Year, pag abot sa alas 12 sa gabi, singgitan, Happy New Year! Nako, muna igsuon ang giingon diha sa ilang libro sa Decretal di Translate nga ang Santo Papa adunay gahom sa pag-usab sa balaod, paghatag og kausaban sa panahon. Muna karon nga natuman igsuon ang Biblia. Muna kung nasabtan nato igsuon ang pulong sa Ginoo, naa ka din na ingon ang Ginoo, gawas dinha. Kay gusto kag kaluwasan igsuon gawas, ayaw pagpabilin dinha. Ayaw pagpabilin. Kay kung magpabilin ka mga kagsunan, kung nagdahom ka mga luwas, tungod sa iyong pagtuo nga grabe nimo kasinsiro, nga Sunday keeper ka, mao ni ang sugo sa Ginoo. Ang atong oras mga kagsunan, taas na kayo, di na mo tugot ang panahon. So atong i-cut off ang atong pagtuon, atong balikon nga ang Daniel Kapitulo 7 nagisgot kini sa upat ka mga gingharian nga muhari sa atong panahon karon. Mao ang Babylonia, ang Medo-Persia, ang Greece ug ang Roma. Ug karong panahon na makaigsunan, naa nata igsuon sa ikapat nga gingharian, naa nata igsuon sa gamay nga sungay mga kaigsunan. Ug karong panahon na kini nga gamay nga sungay mga kaigsunan naga-exist kini siyang panahon na, o kini siya nagapadayon ang iyang paggahom. Padayonon nato ni mga kaigsunan sa pinadaig 13. Kay ang pinadaig 13 mao ni siya ang apasumpay nga sugilanon sa ikapat nga gingharian nga muhari sa tibuok kalibutan. O guman ni mga kaigsunan, wala nay laing gingharian nga muhari pa kundili ang gingharian sa Dios nga wala nay katapusan. Pinadayag 11:15 ang gingharian sa Dios mahimo ng gingharian sa tibuok kalibutan. Wala nay lain pa nga nasod nga muhari pa nga muhari mugahom sa tibuok kalibutan. Wala nay lain ang pangagamhanan na sa papasi nga gipanguluhan sa mga Santo Papa. Nga karong panahon na balikon ko ang tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, apil ang Pilipinas, dako na kay utang sa World Bank, o ang World Bank makagsunan sa tag-iya ni anak Santo Papa, bisan pa ang Amerika, utangan ang Amerika dito sa World Bank. Mao na mga kagsunan nga moabot ang panahon tungod sa pagpunhod sa ekonomiya sa tibuok kalibutan sa mga nasod, mahimo nga ang Santo Papa mounay mugalong sa tanang kanasuran kay lagi ulipo na ta sa iyang gahom. Ang Pilipinas, si Duterte, pila na kamilyon ang iyang giutang para pagsulbad sa virus, paghatag og funding, pag-ayo sa mga masikaton sa libre man magsakit kag COVID, makaigsunan adto ka og hospital, ang gobyerno mo ibubayad nimo mga kaigsunan. Mo man galing nga mga huling-iho nga bisag dili COVID-19 gidik-deklara nga COVID nga naman budget sa gobyerno. Bitaw na kamo karon nga nang ego sa mao nga balatian, inyong mga pamilya nagbalatian bisag dili COVID, gihulog og COVID nga naman kay ang gobyerno sa Pilipinas mo imubayad sa imong galastohon. Mao na nga aman na gikuha ang kwarta. Hinulam sa World Bank mga kaigsunan. Nagdawat mog SAF. Naana ang Cagayan de Oro City, naana po'y kaming igsuon nga SAF. Asa po nagikuha igsuon? Utang sa World Bank. Kinsa tag-iya sa World Bank? Santo Papa. Maabot ang panahon nga kining tibok nasod sa tibuok kalibutan, mahimo na ni igsuong ang iyang ilong, butangan nagpisi para kung unsay balaod sa Santo Papa, automatic na lang tang musunod ni ana. Ngano man, padayonon nato na sa kasaysayan sa kalibutan diha sa pinadaig 13. Mag-ampo ta alang sa atong pagtapos sa atong pagtuo. Among dalaygon may gugma ng mga Dios, salamat kaayo sa ini nga mensahe mahitungod sa tagna sa Daniel City. Ug among nasabtan o Dios nga mao ni ang mga gingharian nga moari sa tibuok kalibutan, o kining ikaapat nga gingharian kini siya nagpadayon ang iyang gahom ni ining mga panahon sa among kapanahonan. Apan Lord, ikaw nagasaad ka namo nga ikaw magauban ka namo hangtod sa imong pagbalik, nga ang imong gingharian muhari na ni ining kalibutan hangtod na sa walay katapusan.
Salamat o Dios sa imong pagdungog, pagtubag sa imong pagampo, amo kining gipangayo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So wala na tayo igong oras mga kaigsunan sa itong panag-uban. Taas na kayo itong oras itong na-consume. So hantod na lang sa sunod nga panahon sa atong pagayuon nga upload. Kini na lang inyong ubos nga sulugon, Evangelist Nelson Salban magaingon nga kung ang tao gusto nga makabaton sa kinabing dayon, musubay sa dalan sa kalawasan. God bless og mayong adlaw kaninyong tanan.